Hello, pag-usab mga bay. Kumusta mong tanan diha? Hi kuya. Ha? Ganahan mambot pilay rent ana. Nami karon gihapon sa SM Seaside. Padulong nami sa ice skating area. Amo pang pangitawon kung asa dapit. Nisaka na amo mga bahan dito na sa taas. Okay. Bawal mga video. Oo mga. Christmas na kayo dere. Merry Christmas mga boys. Na Christmas tree. Ya diri puno na decorations for Christmas. Oh my god, oh my god. Ay kabayo ang lupad. Oh. So, there are Cyber Zone. Ligbay kayo ang bata na nato sa ice skating area. Minutes lagi dahil siya, B. Ha? Na SM skating. Okay. So, asa naman sila? Mo din yung SMA skating mga bay. Try ka? Ha? Sige, mag-register sa ta, magbayad tag pila. So, ay halay magsugod mga bay no na sila ipapilapan na waiver. 13 years old and up. Dayon, apoy 5 years old. Excuse tita ha. 5 to 12 years old. Ayan. Nya, diri 13 years and up. Dara rin ako pirmahan si kuya. Wait lang mga bay ha. So, dara ni entrance na mga bay. Okay. Tauran mo. Bali, 420 ang usa. Unlimited. Oh my God, abim na ko 350 ra. Unlimited hours. Hantod na ko. Kurayo na mo sa katugnaw. Kuya, pagitag basurahan di aya. Apil sad ko kay mag-video ra ko. Okay. Woo! Gana na nimo ang waiver? Dayon? Ha? Sukod daw, sukod. Diri, sukod. Sukod. Asa imong tiil? 37. 37 kaya, ikaw lap. 37, ikaw be. My God. Ay lang kay kuto. 34. Nya, inyong shoes. Bitbita sa inyong shoes. Ha? Size mo 34. 34 to imo be? 34 to imo size? Daan dare? Sige, sige. Sige, si kuya na magtaod. Taod sa sila sa ilahang kuan. Sapatos. Rap! Are you excited? Excited, son. Happy birthday! Freedom ta sila no. Wala mi kadalag ID o birth certificate. Kinahanglan kanang nakalima, naka 5 visit na sila dire. Unya first time na karon. Bali 5 sila, free ang usa. Ha? Bali unom tanan. Pero kinahanglan ay ID ang celebrant. So mga bay, kinahanglan
og birthday ninyo, na day sila free. Kung baliunom tanan mga bay, ang usa di ay free. Basta naala mo ikapakita nga ID sa celebrant og birth certificate. Mo to kuya no? Okay, so free ang usa, baliunom mo tanan. Okay. Yehe! Ang sige bati sa kong palangga. Ayaw kay matagak nga dito. Happy? Free rin ganun. Helmet. Ang helmet free? Mag-helmet ka, be. Kaman silang kuya, be. Helmet to. Wait lang, akong tawgon. Ops! Aba. Bebe! Yehey! Ala, dilakaw raman ang kuhan. Andrew! Helmet! Boo! Ha? Kuya! Si kuya! Ro! Ops! Ay! Mayo mo lagi si kuya! Kuya! Buutan! Buutan na to! Go! Hawid sa ni. Dili sa kilid sabi. Hawid sa kilid. Now, may na ka itong usa oh. Sige. Rap. Go. Aba. Sige, pas. Woo! Very good kayo. Mayo na kayo. Ha? Buktan lang gud na. Na kayo. Buktan. Sige. Gamay. Buktan lagi, asa naman si Laplap? May na kayo si Laplap, oh. Oh, sige, go. No, like that. Angel, sige, go. She's 10 years old. I'm 6. Grade 5? You are 6? Yes, Oh. and I know how to skate. Really? You are 9. Angel, grade 4 also. Angel, My God, mga maninglis, mga bata diri pa maninglis. I know how to skate. Okay, go. Yes, because our school is not allowed Bisaya. Really? What kind of school is that? So you have a lot of money for that. Yes, because of her mom and my mom's business. You have business. Yeah. Okay. Our house is big. We have a big store. Be a good boy and study hard. Okay? Asa naman to akong mga bahandi? Where is kuya? Sus, Ginoo, to anas daplin. Di na kayo maklaro, to ara, gaginod. Naunsa ka? Tugnaw? Naunsa? Borrow this. Yeah. Take it. Hold here if you want. No, she feel cold. You're not going Naunsa ka? if he's not. Ana. Ate, Ah. if Diri ka sa kilid, diri ka mag-start. Hindi kung ano ka na, laplap po dali. Dol, be, mayo na kayo. Tugnaw? Ha? Nansa? Ay, kabayo. Nansa ka? Kuya! Kapit ko labay. Nansa, gitugnaw ka? Kapit ko na tumbang. Raya, asa man? Isa na sapatos siya. Ilisig dako. Nag-ilis silang sapatos mga bay kay guot. Guot ang 37. So, giilisan nila og 38. Ha? Wala. Sige na, kay sayang kayo ang 450. My God. Ting mahala. Mahalan nga. Magkuhan mo mayo. Tubuan ko na. Tudluan mo. Kuya. Sige na kuya, kay sayang kayo ng insurance yan. Sakit kayo. Sakit kay Primero pa man. Turo na tudluan mo. Nalan, mag-exercise mo dahil mo. Sige na, isuot na. Dapat tayo dili dahil naon. Kaya ka
Oh, Angel, paso, paso. Ba. Ligid. Nari sila. Itong ligid kay anak ko, diri sa iba. Oh. Gini, di man pwede ma, kaya nga may ha. Dili mo na iya ha. Dito ka magsugod, Bi. Dito ka magsugod, dito. Diri, kuya, bye-bye. Oh. Dari ka gani, maghawid-hawid ka. Tanawa si ate, o di pa kay kabalo. Naghawid-hawid sa kilid. Nya ni ato na dayon siya, kay walay tao. Sige, hawid sa kilid. Sige, hawid. Nya, walay tao. Pagkuha na dayon. At least makatry ra po siya. Sa mga bata, dali na kayo na makabaw. Kaya mo yan. Alalay si Angel lang. Sige. sige. Mag-1 ka. Ah. Kuya, dili smile, kuya. Uy, dili na imo na itagiyan na. Sige na yan. Oh, la. Tuyok rap diri. Masakay si Angel dito, magbiti mo ka siya. Pwede. Sige na. Ana sa kay picturean dito atras gamay. Atras gamay ba kay picturean ta ka? Oops. Adi tanaw. Takili side view para makita mo. Ha? Main na kay si Andrew, oh. Okay. She can ride. Pwede ka to sakay niya. Kamayan na sa akong mga boys, oy. Boys. Si Andrew, wala guys siya ka ng confident. Si Kuya murag na medyo napay kahadlok. Angel, wrong way ka. Diri ka, Bi. Dito paingon, Bi. Oh, kabaw naman lagi ka, oh. Yay! See? You know already. Yeah, because she used a puller. She used a Up, puller up. barefoot. Okay. Oh, kabaw na ka, Bi. Sige, Bi. Ana, diretso lang. Ana, lakaw-lakaw. Sige. Diretso lang. Oh, then dito ka. Tanaw, Kuya. Ay, kabayo na lang ko. Agay! Asa ka nga tuwa ma? Kabaw na si Angel, tara. 10. Kabaw na si Baby Angel. Asa ka tuwa? Number 10, tanawa number 10. Pero, araw ka video.